Pa! Ha? Iman nina, once na makabalo ko, bakay ka na asana ba? Wala man ta ako nagminyo ba para inanion. Nagminyon ta ko para na ako iaralay sa kinabuhi. Di man ta kay nanas na. Karon manakit naman ka. Unsa naman taong ka oy? Sa ingon nimo? Ay pabuta nga mapuno ko. Asang mga bata? Damak ikang bayhana ka? Pa! Iyo ko inanaa ba? Abi kay babae lang ko, pwede na ko nimo inanaon. Pwede man ko nimo iulay sa akong ginikanan o gina ka nako. Ay lang ko inanaa. La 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 la. La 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 la. Kabalo ka, tinuod na. Iuli yun ka. Ultimo man limpyo, wala. Maghugas plato, wala. Mga bata ni mo, latagaw. Ganahan ka na? Kay sariling balay dito magpuyo sa mga... Uli. Sige, muli na lang ko. Ha? Ay paabuta ha? Ma, giunsa ka papa? Okay. Disingig uli. Pasig makitaan ti kahangan ang kay laing lalaki. Akura ang lalaking para si Muwa. Sabot ka? Ha? Iman nina, once na makabalo ko, bakay ka na asana ba? Kabata ka? Ayaw ginanas mama ba? Ay pasakit ba? Nagpuyok ba? Basig. Uli. Tistingig uli. Bra, lagi na akong amahan ba? Unsa kay maayo niya? Ako mo kayo ba? Tama na ba? Sakit na kayo mong ibuhat ba? Inalikin na ko kaya, muli na gyud ko. Tistingig lagi Yaanti uli. ka. Tistingig uli. Kay kung muuli ka, nga kabalo ko, nga naglakaw-lakaw ka, dila ra! Ikaw! Pa, sobra naman kay ka? Bisag gamay ko, pwede na. Nak, tiyog sukol sa imong papa. Di na maayo. Bisag unsa kasakit yang ibuhat sa tuwa. Maning kamot ra ta. Basta ayog yung sukol nak. Labon bitaw si mong barkada. Maayo kayo ka. Huwag sa mga. Ambot lang. Mutubag-tubag na ka ha? Wakay labot o nag-inom ko. Ha? Kay daan pa lang ulitaw ko, mainom na ko! Ikaw ba? Gamay kay ka, basig! Anang gusok ni mo? Pata! Ay, naku, Dre! Sulod! Ayaw pa! Grabe. Ikaw ba? Payaw! Gawas-gawas sa padron, ha? Yung sa nimong bata, pagkaway ayaw nimong kamahanak ka. Huwag ka disiplina sa mong mga anak. Palag ako pasakitan nimo, walang pasakitin mong mga anak. Ikaw, gusto ka? Kasi pagtuon mo, di na kumusukol sa mo ha? Nung anak na ka? Huwag mo ka yun ako, lakaw mo. Awa may kaw yun sa imo, gyud. Awa may kaw yun. Matay ng silingan ako. Taga-adlaw naman away. Way adlaw di mag-away ba? Grabe po natawa na. Uy, mapanakit magkasi ang pamilya. Unta ma-realize po niya nga asawag anak na niya pasakitan niya. Bukan di ba ko siyang asawa? Pero lalaki man ko, pero di na ko kaya mapanakit ko sa pamilya. Uy, grabe po natawa na. Muli na magbubog diha. Sakitan pa dyan yung pamilya. Okay, ragdili pasakitan. Pasakitan pa yun. Luoy na kayong babae ba? Di kan karon wala ko'y bugan. Na-realize na ko nga mas dindot ay ako ra isa. Ga, hasol-hasol ramos akong kinabuhi. Kalay mong anak ka, dahil anak. Ikaw, wak ko'y labot ni mo. Ay, insan eh. Matay marag nakitaan man ko. Impas yung kuan ba? Tismoto!